Aduh, mata ko lang. Kaya mambu, ano mo bumiyapan sila mga pagarito. Bumiyakat tuna kami mabubiya kini. Yan ana mambu kiditang gaya yan. Kailangan na mawitakan sa kanya mawukimok sebulan. Kailangan lang makatuna sila mawukimok sebulan kamu. Katan ka? Sinagikailangan ka nun na simok sebulan na pangudan. Wah. Kailangan lang mawitakan nun mabuya. Abang ini kita partu. Wah. Sama na nasungan bidnya sa wato ka nami mamita gi si Mox Bunal ka anyan may lagi din sa buntal iman to pakada nami ilang na kaya pagaringanan atol niya kidnap mi sama na ya pagwita midnya ki Mox Bunal abang ini bud agi ke ulaw lasi wah price mi ya ki Mox Bunal lagi buntal yan wah Saya. na supagaring nga mama to wah Tubod niya kano suwatakan. ngay dum ya kaya takawan no Kaya man. ay natalo anak nagi pagariakan kasi anak piki mita karon anak piki mita karon ka Turog. ang tawanan ato turog na ano bagus kami aki Nanto ko bis kumatay di mama gid nga kaya pa kamo. Aduh. O tubod gumiro ako suwatakan. tuna perita nga bisay Kapita na ko kap. Miyaw na kanagyan kaya mga bisita ko na. Di kita ni. Nana sa gikya pa ko makan na gina na daw nga rakan. Ang tabi saya. Di na ikakalaro. Bugi si Rinli. Kuno may pa kan sa gito ano. awal niya ka kanon na tamaliman to na tibulon Gisi Rinli so pag-repar no. uway Just madi. iya kilala nga sama na yagi pagari ko na nayon tanong agi Mox Bunal makaliw Ada mini surprise siran nakambel yan. si Mama Wan Mabung na pasalubong nga ka. Na adin pasalubong ka kan mambiman. Nakambel ka. Nakabilang bisa. uway Ang ngingipon ako na ba? ada mau pergi padian partu nga dun mana yagi pagari ko na kilay niya nagi surprise tanong Saligo daw. Masih. Ate. Naligo di ka. Ate. Sama na yan na. Bilangan tano. Kailangan na makasisingakan no. Kailangan na kilay sung ipan na. Isa. Dua. Tro. Kabilangan! Matang ko na! Pure din. Singa ako na. Sige na naman isa. You know. Kambala ka na kaya pure. Oy, naukangudang ka. Buk madupa ka na sa giyong ito halo-halo na mata nga. Kaya lipa-lipa na kan lang mataman. Bos kaya may hapit. Inakukuha, nanay na ko siya ako sa Taiwan. Dadi ka namiyamit ang sa Taiwan. Nanay sa mido to ka di. Di ba makapupun siya kaya? Sa tawi-tawi. Sa tawi-tawi ako po. Sa tawi-tawi. Uy, kapilubuhan sa karon. Ana di man ito di mlelayag. Ako na di mlele. Pagkida sa awang. Ha? Bubun minibibir sa tawi-tawi. Wah. Na, sama na yan. Nana tunig degdeg kasi. Ipare po sa tanong ko video. Adun ako nakakasiya ini. Igataro to pa yung to akatay de mama. Wow. Nakila na lang yung bagay niya. Naiman to na presibo na kagi bagay kaya kanya pakasip. Ba nakakasiya kaya? Uy, pwede baga kakatay ina. Nasto sumaran mo ina ka. Eh kadino kaya? Uy, Paano na bagay na kaon? kaya di mo pag-usar nakakasiyakan mo eh. Asa pa siya usaro no burama paro. Sagi ka kakasiyakan. Peki ubune no na yung usaro. Kate na di kan na pag-usaran. Kaya kano? Kaya naman. Sama na naman na umakapag-ipon nga na may tarutong sukatay di ka mama. Ilan man sung ipan yan. Ibaga kaya na nang kadiro kaya. Kaya tanong mo ang ipan na eh. Sung ipan na ka. Inakusisya ko sa Taiwan na minibaga karo ka kaya nabuga o. Nino matago kaya kin. Kinita po ka kan. Iti, to awata ka bisya kenan. Uy, Aduh, mata ko lang. Mata mo lang. Udah dia ngutangi pa namin ibagakan sa Taiwan na. Niyatin niya, di ko din bubunog na. Dia nga iya, mga di awata. Kata iya. Aduh, miya kagwapo kawata ko na eh. Ibaga kami rekan no. kasi ako nga dumaling. Sigara kang bil. Uy, para saan ito ako tindong oh. Ay, naman ka naman si Siga.
Tumigil na. Wala rin sa laswagi pati dito. Alam pure din sinabi lagi. Magapa. Masih na tayo sa gimana. Eh, nakamuna ka tayo. Ano pure? Eh, dito, pagawanas nga no. Bukan na siya. Tatawan na. Awi din yun sige na. Wata ka no. Ibagay ko siya. Uy, hatiyo. Ganda na. Wata ka no. Yung naging kapar. Apa lang nga din. Kaya ka nalikak. Api ya. May tika ka na. Nakatipo ka namin sa alo-alo. May tika ka. Uy, salamat ko. Bispo ka na, karwa ko bispo ka. Oh, nagitos daw. Ano yun na kami oh. Inuniwan na yung mga taon-taon yun na ano. Sa babay. Iya, kalau Hindi ini pa sa siya maka. Dia pakunutan yun nila.